Ikaw ang ngami sa ginto. Wa na may mahimo joke. Ngami na mo champion. Paano masabi? Kalami paminahon. Hindi daw ako ngami. Karon. Wala ka sa ko. Nakita na ko kung tato. Team ngami jud ko. Kita ko maayuhon dito sa plengke. Uy, dong, baligyan na yung tuba, dong. Pila man na yung tuba, dong? 100. 100? Kamahal kagamay na nga na yung tuba, dong, pero 100 din na, dong. Pati lang, walang wala na. Wala mo ko 100, dong. Nabintay ni Ibir na kwarta, dong. Okay na, dong. Mayra, wala na pa kayong ano? Adi, ano man? Pero, amigo, bitata, dong. Luway ka, dong, buwang. Uhaw ko, dong. Init kayo, dong. Wala, dong. Ha? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sira ulo. Na dong, daog biyang mayami ron dong. Nag-aalan ako kag 20. Pero ning 20. Sige, kay pildi man ang kuha nuggets. Chat-chat ako karon ha. Pilawan sa nako yung tuba, lami yung tuba. Daw. Kalami din yung tuba. Mura man ning tuba jud. Bay binuang ni dong. Wala. Okay jud dong. Salamat kay dong ha. Mag-celebrate ron dong kay daog ang mayami dong. Daog ang mayami dong. Apes lang niyo bay. Salamat kasi yung tuba dong adong day. Salamat kinyo day day. Uli na mo sa inyong balay ha. Sige uli na mo. Uli na po ko sa mo ha. Lami sa tuba bay. Agay mga kaibigan para sa Miami. Mi agay ning makadaw ko Miami. Chat kita ba. Di kayo daghan pa kayo ba. Amo dia mga pre. Yata ninyo. Miami, celebration nakadaog mi. Ginto. Itay bahala ko sa balay pero kalipay gyapon ko kay uba rada ba. Na game 3. Sa kagalong tuba na po ni. Siguro na kaya ni. Home court na si Miami. Pwede na! Magkalipong yung mga kabay. Tingnan yung tuba ng mga bata oy. Makahubog man. Igat, para igat. Ay. Yami gyapon ta, game 3. Awan nyo. Pagkalabli. A few moments later. Sehat Miami para sa kadaugan siya. Bye. Parag. Bugit pa anis tuba bay. Sehat Miami, sehat. Sehat mo sehat, sehat. Bug niyo go, gawat. Lagi. Sehat mo sehat, sehat. Matulog ka na, mananaginip ka pa. Thank you for watching mga Kuya Goy. Just subscribe po sa aming official YouTube channel, ang Kuya Goy 99 TV. Maraming salamat po mga Kuya Goy.